Maayong adlaw kanatong tanan, and I am Anthony Chua Dahili ug karon ato na pong paghisgutan nga lain na pud nga topic atong hisgutan kabahin gyapon ni sa barangay budget, no, labi na gayud sa paghatag pud nato og dugang mga pagtulun-an sa mga barangay officials, ilabi na gid pud dugang pagtulun-an og kahibalo ngadto sa mga katawhan sa matag barangay. So, aduna kitay pangutana karon nga angayan ba or angay ba tigumon ang budget sa barangay? So, ah, angayan ba? So, dili gayud, no? So, dili maayo nga tigumon lang ang budget sa barangay kung walay kini klarong katuyuan. So, dili maayo nga tigumon lang ang budget sa barangay kung wala kini kumbaga gitawag nato klarong, no, katuyuan. Ang budget kinahanglan gamiton, dili tigumon, no? Ang budget kinahanglan gamiton sumala sa panginahanglan sa komunidad o sa mga programa nga makahatag, no, o kaayuhan sa katawhan. So dapat ang budget kinahanglan gamiton kay para ra pud na sa panginahanglan sa inyong komunidad o sa mga programa nga makahatag sa kaayuhan sa katawhan dinha sa inyong barangay. So mga rason nga dili angay tigumon lang ang budget. So isa ni ana is ang epektibong serbisyo sa publiko. So ang pundo sa barangay kinahanglan nga gamiton, no, nga aron mapadayon ang mga serbisyo sama sa kalinaw ug kahusay, kahimsog, tapos edukasyon o uban pang mga programa no nga nalatid dinha sa inyong barangay. So sa pa dinha is ang ato ang transparency o kumbaga responsableng pagdumala. So ang budget sig kinahanglan, no, ipahibalo o gamiton sa klaro nga paagi aron malikayan ang issue sa korupsyon, sa maling paggasto. So kinahanglan nga ipahibalo gayud, no, kung unsa kanang gigamit anang budget dinha sa barangay para at least malikayan po ang issue sa korupsyon o maling paggasto dinha pud sa diha ba sa kana itong mga malikayan nato, no, ang mga istorya dinha sa gawas. So sa paginana is ang pangandam sa mga panginahanglanon, no, kung may mga emerhensiya sama sa kalamidad, pandemya, kinahanglan nga andam ang barangay pagtabang sa katawhan. Paghigayon sa mga proyekto. Ang mga proyekto infrastruktura o kumbaga panginabuhian kinahanglan ipadayon aron moswag pa, no, ang inyong barangay nga inyong gialagaran, I'm sorry. So kanos alang pwede magtigom sa budget? So pangutana, kanos alang pwede magtigom sa budget? Kung naay gitigom para sa dakong proyekto nga gisabutan o giaprubahan sa konseho. Dili kay magtigom ta malahi nato ibutang, kundi kay gitigom ta para sa proyekto nga gisabutan o giaprubahan sa konseho. So dapat ang konseho naapod sila'y papel niini, no, sa pag-aproba sa mga proyekto. Kung kabahin kini sa calamity fund nagigigahin sumala sa balaod, adyo kay problema. Kung adunay pondo nga gigahin para sa sunod nga tuig nga programa o kinahanglan pondo daan, so wala talaga siya. So mas maayo nga ang pondo sa barangay magamit. Mas maayo mas maayo nga ang pondo sa barangay magamit sa eksakto paagi. Dili lang tigumon kung walay klaro-klaro. Matigom for the personal interest, pati jud na siya kayo. Pero kung magtigom, gastuhon ang barangay para ma-improve ang imong barangay, wala din na siya today. So dapat, pero kung nagasto ka sa kwarta o niya sa budget barangay tapos wala nakita ang mga tao, kada mo na yung delikado. Pero kung gigasto nimo ang budget sa barangay para sa proyekto, para sa panginahanglanon sa health, tanan, sa panginahanglanon sa barangay, ug nakita sa mga tao kana insakto gayud ang
gasto sa maong budget sa barangay. Ug wala kay angay, kay kabalaka, gumikan kay nakita sa katawhan nga ang budget sa barangay imo gayong gigasto ngadto sa imong barangay. Dili ingon nga nagasto for this ani nga area. So, nanglang nga kayan gayon nato. Korupsyon, iya sulod sa barangay, o magtigmat, lantaw katawhan, kung aduna ba mo ang mga barangay officials sa matag barangay. So katulad no, ang atong pagayisgutan, may hinaot ko nga aduna mo dako kayong kahibalo o nahibaluan, dugang pagtulunan, dugang knowledge mo sa inyong kabahin sa mga medyo nga akong pag-upload ng mga pinagin sa mga barangay officials, kung ilabi na gayod, importante sa katawan sa matag barangay. So once again, I am Anthony Chua Daili, and if you have any questions, please comment down below, and then para at ng mga tubag or yung mo pwede po private message para pagkatubag nako kung imong pangutan ato mabuhatan ng video para po ato ma-share to. So once again, I am Anthony Chua Daili, and maayong adlaw.